Pa-challenge na mga idol. Natin mga contestant rin mga idol nya. Atong premium mga idol. Natin sa 2 pesos mga idol ya. Kato dito mga starting point ato mga idol ha. Ya 15 magauna idol, maabot dire. Ah siyempre makadawat ng ato 100 pesos. O sige. Song, usap na. Time sa dong. Asa man mong kontra nimo? Asa man yung kontra dong? Dong. Asa yung kontra? Like, dire like kay kontra like. Tara, 100 lagi na ang premyo. Oh, 100 pesos ang premyo na to. Nyam kamang ba? Tara. Dati kontestan mo sa mga idol ha. Puti kay glubot mga idol oh. Puti sa glubot ba? Dahil like. Oh, ikaw ta, apel ka? Pwede naman magpanty mo ba eh? Dire. Kisa may ikaw tan. 100 pesos pang mojitos na ba? Oh. Pang mojitos oh sa. Oh. Pang mojitos na noon sa. Wow. Kinsa tubil ba? Oh. Oh, sige. Mag-brief. Tara. Like, kay Paul like, man mo duwa ko like si Kim like kawa mo si brief. Aga na. Pilala na. Okay, sige, sugod. Mohap ko, hawanan to niya. Hawanan to niya napita dire, unsa? Mao ni say starting point ni. Kini starting. Ay wala. Ay kuana nagpuro lang si idol, gawa mo si brief. Gawa mo si brief dol. Pwede na partidahan ngani. Wa si brief dol. Mao na magpuro lang siya. Sige. Mao na si starting point, ya kato man ito finish line. Nya, kuan ha? Kining magkamang. Oh. Mag-brief. Dili mo kamang ha, dili ilsa ang lawas sa nasa kuan ha, nasa basa. Ah sige, start. Isa. Ito sa daan. Ah sige, kaya pwede na kay paros magkatunga. 1 2 3 go. Ge! Sige, army ni sus. Sige! Sige! Sa 100 pesos na no sa. Sige! Ah, grabe. Dalian daw sa 100 pesos. Nabiyan ako sa mga Grabe na 100 pesos. Ato pangutanon mga idol. Tre. Dong, unsa may imong buhaton na ng 100 pesos ng imong na dagan dong? Tubil. Puti kay glubot sa mata eh. Pura ka ba? Awa. Oh, kinsay na kailan ni bata, baliog na may gipos ana eh. Ano ba? Lubos na ba? Ah, tama. Pura glubos na ba? Like, ikaw pag isa kontran mo? Ha? Sige, dong, unsa may kastoryan mo dong? Salamat sa gatos. So, ya. Okay ra. Dili na tay palit og GSM dong. Tubil sa. Loy, hinayag to bagit. Grabe. Dota. Namin res Boracay oy. Boracay sitio Iniaga-naga. O kinsay nakari dire. Kumari mo Iniaga-naga, kana lagi landmark nga pangitaon kanang square dia ba nga. Balay oo. Ay pa-renovate na mo pohon. Wa ni kining Boracay sitio Iniaga-naga. Sus, dong, unsa may mao ni napildi? Unsa may kastorya nimo dong nga napildi ka? Nabangil ang tiyan. Busog na kayo. Nga oy.